Isulantap kayo ang dagat ron. Kumusta man inyong pagsaulog sa Ash Wednesday? Naka fasting ba? Naka abstinence ba? O labaw sa tanan? Nakasimba na ba? So hopefully nakasimba, no? Kami sa alas 5 pa ang misa diri sa isla. So simba mi niya para magpabadlis. Nindot yung dagat ron, no? Lantap kayo. Medyo nindot po ang panahon. So nasa kilid sa balay may suon ang dagat. Wanang anytime makaligo ta kung ato ang gustuhon. Sana lang, no? Makanindot sa isla. So ato na gi-explain gabi mga isuon ang may tungod sa Ash Wednesday, kung kinsa ang mga obligado, mga lagda unsay buhaton. Ato lang gyapon nga ibalik, no? Pahinumdum alang sa tanang mga nag-edad og 18 ngadto sa 59. Sumala sa tong Canon Law 1251 nga kinahanglan nga mohimo kita og fasting, 1 full meal og 2 light meal mga igsuon. Sa mga nag-edad og 14 pataas, abstinence kung paglikay o bisan unsa nga matang sa karne. So kini ra pod mga isuon, no? Ato na nga paningkamutan nga mabuhat na to. Jutay nga sakripisyo, duyog sa nga sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo mga isuon. So usa ka paagi sa pagpugong sa atong kaugalingon, kung kaya natong pugon natong kaugalingon sa pagkaon, makapugong pud ta may tungod sa pagpakasala, no? Kung di ta kapugong sa pagkaon, how much more nga di ta makapugong kung maabot na ang mga temptasyon sa kinabuhi. So mo nay bottom line diha mga isuon, mo nay pagtulunan nga angay nato nga makatunan nini ato ang pagsaulog sa Kwaresma mga isuon. Again, ang balikon, kung kita gidisiplina sa simbahan, gihatagan ni ining maong balaod sa pag-fasting ug abstinence, kung atong makaya ang maong buluhaton, mas dali ra pod nato ang pagkontrol sa kaugalingon. Kung ugaling ang temptasyon moduol na kanato. Kung ang Ginoo man gani sa iyang pag-andam sa iyang kasakitan, pag-andam sa iyang kaugalingon, sa wala pa siya mo sulod sa iyang sa Jerusalem aron patyon, naghimo po siya og puasa, nagmainampuon siya, no? So kini nga Kwaresma mahimo punta ta nga magmapamalandungon, magmainampuon sa kanunay, atong ihalad ang tanan natong mga ginabuhat, mga kasakit, mga sakripisyo, atong ihalad ngadto sa Ginoo, no? Kay useless man ato mga sakripisyo kung dili nato i-inline sa kasakitan ni Kristo. Muna nga niining mga season pod malandong ta na gay uban magtan-aw og mga salida about passion, kay niya na pagiha magaydan ka sa imong reflection nya mahimo pod dili sa kay ta mo involve og mga banha kayo nga mga kalihukan. Kung naanad ta sige og bijoki, di sa lang ta masig bijoki kay mamalandong man. How can we meditate kung sayop ang lugar, no? O dili kayo conducive ang usa ka lugar para sa pagpamalandong, no? Mas maayo tingali minaw tag mga recollection talks,
Og namoy panahon pod nga mobisita sa tong YouTube natay mga online recollection dito nga gi-upload na to sa tambag ni Kuya E nga YouTube channel. At least man lang no. Yan nga pag diha maka huna-huna ta, makapamalandong ta kung kumusta na ta isip Kristiyano mga igsoon. So di naman itaas kayo to ang kuan ron ato ang live ito lang ipangumusta lang mo diha ba no. Kaya balik na po ko sa eskwelahan taon-taon klase pa man mi. Okay, God bless, goodbye mga igsoon.